Si comedian Vic Soto ni saad nga lingaw, puno og katawa ug exciting ang iyang Christmas movie nga My Big Bossing. Sa iyang bag-uhay lang nga interview, matod ni Vic nga kung unsa ang ilang mga salida sa una, times 3 ang My Big Bossing. Dugang niya, mao na ni ang biggest and extreme movie sa tanan. Ang My Big Bossing mohatag og tulo ka mga lahing-lahing storya sa direksyon sa tulo ka managlahing direktor. Ang episode 1 entitled Serena mo'y ubos sa direksyon ni Tony Y. Reyes, samtang ang second episode nga Taktak ubos sa direksyon ni Marlon J. River ug ang final segment kay Prinsesa ubos sa direksyon ni Joyce Bernal. Lakip sa makita sa maong salida sila si Kapuso primetime queen Marian Rivera, singer actress Nikki Hill, television host o girlfriend ni Vic nga si Pauline Luna, mga komedyanteng sila si Jose Manalo ug Wally Bayola, ug ang newbie nga si Alonzo Mulak ug child star Rizami Dizon. Ang My Big Bossing ug ang ubang Metro Manila Film Festival entries maoy mo grace sa Silver Screen sugod December 25.